Hi mga ka-vlogger! For today's video, naglaag ta sa Camp Philips Bukidnon. So mailhan gud nimo og maabot na ka sa Camp Philips no kay naa na ning dako kayo nga pinya. Tapos pag sulod dayon nimo, naa po dayon ang mga balay nga color nga mga American style ni sila tungod kay ang Del Monte before owned by the American. So nagbalay sila para sa ilang mga empleyado ug mao ni nga mga balay. I don't know karon og unsa na ang status ani or kinsa na naggapuyo. Siguro empleyado lang gyapon sa Del Monte. So nianhi gyud ta diri sa atong tuyo no dinhi sa Pine Co-op or cooperative sa Del Monte. Kay naa dinhi ang among gipangita nga pineapple ice cream. Mao ra gid nay rason nga nianhi diri sa Camp Philips. Kay kinsa bagoy dili ma-curious no nga naa ang ice cream sa sulod sa pineapple. So unsa kay lami ani? Dugay na kay nina ko nakitaan sa Facebook o karon lang yung kumakatilaw kay karon na sa nakalaag. Ay na. Affordable ra ni siya guys, 100 plus. Basta wala ra siya nag 150 ata. Wala mo gud ko kabalo kay dili mo gud ako nagbayad. So unsa pa man inyong gihulat anhin na sa Camp Philips kung gusto mo magtilaw sa pineapple ice cream nga anaa sa Bukidnon. Mao ra to, bye.